Maayong adlaw, kini na usab si Langga TV ug daghang salamat sa inyong pagkuyog kanako karong adlaw uban ko ninyo ug suroyan nato ang usa sa pinakasikat ug pinakakaraan na kan-anan diri sa Davao City, ang Kusina Davao. Kung pangutan-on nimo ang usa ka Davaoenyo kung unsa ang ilang pinakapaboritong siopaw ug lome, itudlo gid nila ang Kusina Davao kay kini usa sa pinakalamian na lumi ug siopaw diri sa dakbayan sa Davao. Usa kini ka 43 anyos nga restaurant na nahimutang karon sa San Pedro Street. Milebay na kini sa pipila ka mga henerasyon ug nagpadayon gihapon na buhi sa industriya sa pagkaon bisan pa sa mga ninggawas na mga kompetensya niini. Ang Kusina Davao gisugdan sa usa ka journalist nga mianhi diri sa Davao City ug nagsugod ning negosyo sa pagkaon sa Banggoy. Naminyo siya ug adunay usa ka anak na lalaki nga ginganlang Marcelino Yu. Kinsa uban sa iyang asawa nga si Leia Yu aron magdumala sa restaurant. Ang ilang mga baligya naglakip sa lume, siopaw ug batchoy ug mga uban pang mga pagkaon. Ngano kahang nagpabilin pa sulod sa dugay ng mga panahon ang Kusina Davao, kini tungod kay nagpabilin ang original na ingredients ug ang mga kalidad sa pagkaon nga ilang gisilbi sa katawhan sa Davao City. Maunang mubalik-balik gyud ang mga tao na nakatilaw niini. Ug mauni ang among mga gipang order ang ilang sikat na mga pagkaon, ang siopaw ug ang lomi. Ang pinakalami nilang siopaw ay ang akong paborito, ang pork asado ug ang ilang special siopaw na naay itlog maalat sa sulod. Ug niabot na pod ang among gi-order na special lomi. Ang sulod niini kay pork, chicken ug ang ilahang chicharon na naghatag ug pinakalaming lasa sa lumi. Sa walay pagpabor-pabor, nakatilaw namang gyud ko sa mga laing lumi diri sa Davao City. Dili jud nako ikambyo ang lumi sa Kusina Davao kay para sa ako kini ang pinakalami na lumi sa tibuok kalibutan. Maunang pagkahuman ako pamalingke dira sa bagsakan sa Bangkiruhan kay dili jud pwede na dili nako tilawan ang ilang lumi diri kay tungod sa kagutom no na mamaling kita na medyo kaayo isigop sa sabaw sa lumi na init pa kaayo unya partneran day nato og siopaw na lami. Besides sa lumi og sa siopaw, daghan kaayo kang mga pilian diri na mga pagkaon. Na sila mga tinapay, klase-klaseng luto sa tinapay ug naa sila mga sharing na sudan. Naay pork, isda, gulay og beef. Og ilahang pinakasikat diri na sudan kay ilahang chop suey ug ang ilahang sa timina pansit og pansit canton. Tanan na klaseng pansit na diri sa ilaha ug lami pod kaayo. Mao ning gina-order sa mga nagtrabaho sa City Hall ang ilahang lumi, ilang pansit canton, ang ilahang bihon ug uban pa. Nahimutang ang Kusina Davao sa dalang San Pedro Street, Davao City. Mo nang kung manan-aw ta diri sa may San Pedro og indak-indak sa Davao or indak-indak sa kadalanan, diri ta mga on sa Kusina Davao.